Marian Mendoza at 54 years of age. I have Imelda's Diversified Farm, and now Imelda's Agricultural Learning Center. Through the collaborative efforts of ATI, RCEP program we started last 2019. But before that, I'm engaged in coffee. Since 2019, we started our RCEP program here in my farm, pioneering batch of trainees of trainers through ATI, Agricultural Training Institute. We harness that very, very hard but enjoy. We enjoy it. Maski tuod nangalubong mi, pero daghay because I'm too small, that's why daghay kugos gud sa ako sa farm sa field kay malubong man ko. O basta I enjoyed so much with my company. Then I realized that even before I'm focused only in coffee base, but once a farmer, we must diversify. Kay nang lang jud kung asa ta makapanginabuhi dito gyud ta maski ginagmay basta kanunay. First, in 2019, I have almost 100 batches. 100 packs scholars. That's equivalent to 4 batches. And 2020, I have almost 75 scholars. And now, 2021, I have 100 scholars. Total of 275 scholars. Actually, it's very hard because kabalota ato mga estudyante, mga farmer, mayngon sila nga dugay nami karaan nami nga mga trabahan ay mga mag-uuma man unsa na sa bagong teknolohiya nga inyong itudlo. Busa sa akong pag-lecture kinahanglan we must adapt the new technologies. Maka in English ta mas short. Most of the English nga akong madunggan last short man mi kanang overdraft na okay ingon na yun kay mautang na nato daan nato mga inputs pagaman pag resulta wala gihapon kay kulang ang atong output ana siya busa nagdako kay akong pasalamat sa ATI through TESDA, especially TESDA kay mo naghatag sa mga scholarship program sa mga farmers kinahanglan RSBSA member yun ka. Busa tanan ako mga scholars, they are all RSBSA members. Kay dili mo man ang isa ka qualification nga mahimo kang scholar. Okay, maski gamay ra imong luna basta scholar ay basta member ka ana sulod ka. Ang feedback sa akong mga estudyante so far so good. Sometimes they are calling me kung unsay itambal na sad kay mga tigulang na gid sila bitaw ningon ko sa ila nga pwede inyong mga anak na kay para nanatay new generation sa atong mag-uuma dili nang mga tigulang naman good, mga almost 65, 70, man sila lang gihapon di. The second batch, lipay ko kay halos mga batan-una nga sila gyud mo igahandol gyud sa ilang farm. Busa they're eager and kana bitong porsigido gyud sila nga makatuon. So far lipay kay ko kay sa akong kaugalingon ako achievement nga nahimo. Kananglan lang gyud ka kay kanang be passionate na. Kananglan nalang gyud kay passion sa imong work bitaw dili nang eskwela lang na dili kay diha man gud makuha nimo ang tanan nimo effort kung na kay love. Na. Laoy. Before bitaw atong wala pa mi naka-RCEP
diha ra gyud mi kutob sa 4.5 tons sa akong mga silingan mura gyud na busa ako ga-wonder ko ngano kana ra gyud ang makuha nila nga toneladas nga grabe naman ilang inputs yun sa kaha basin ilang giapil og kaon magkakaroon on sa ba una na matingala ko ngano 4.5 tons raman gyud ang ilang makuha busa ako silang giaghat nga mangiskwilat mo mangiskwilat ta kay para maka tuon mo maski tuod mo ingon mo sa ako nga kabalo mo kay sa ako kay tigulang pa mo sa ako o pero kana man yung kuan atong pagtuon permanente dili ta magkutob ra diha o kinahanglan we must adapt the new technology kay kung diha ra ka wala dili ka mo asinso busa kinahanglan i-adapt ni mga bag-ong teknolohiya nato karon o di so far so good na ang ilang mga income ilang abot na sila sa ang uban na nasa 5.5 6.5 o inana na ang ilang abot di nalipay ko kay murag achievement sad nako ba nga na uplift sad ang ilang kinabuhi inihap ra biya ang nga we are the chosen we are the chosen one di ba kanang lan imong kahibalo imong i-share sa uban busa lipay ko kung manawag sila sa ako kay kanang dili day na waste ang akong time sa ila nga nasa day sila natun-an sa ako nga pagpatigayon og lecture sa ila labi na aktual unsaon jud pagpanguma kay aktual gid mi sa tanan mga farmers nga wala pa nakabalo sa RCEP para makabalo mo kung unsaon gid nato pagpalambo ang atong humayan o dili nang diha ra ta kutob sa ginagmay maski gamay na atong area pero dako ang atong abot para magdungan tag training sa RCEP program kinahanglan dili lang ako kitang tanan nga mag-uuma sa humay matagamtaman nato ang masaganang ani at mataas ang kita.